diha sa pinakabalaan nga dapit. Habakuk Kapitulo 2 versikulo 20. Apan si Jehovah ania sa iyang balaan nga templo, pahiluma sa atubangan niya ang tibuok nga kalibutan. Nakita ko ang usa ka trono ug niini naglingkod ang Amahan ug ang Anak. Akong gitan-aw ang panagway ni Jesus ug gidayig ang iyang matahom nga persona. Ang persona sa Amahan dili nako makita kay ang panganod sa mahimayaong kahayag mitabon kaniya. Gipangutanan nako si Jesus kung ang iyang Amahan adunay porma sama sa iyang kaugalingon. Siya miingon nga siya aduna, apan ako dili makakita niini kay siya miingon, kon ikaw makakita sa himaya sa iyang pagkatawo, ikaw mohunong sa paglungtad. Akong nakita ang Amahan nga mitindog gikan sa trono ug diha sa usa ka nagdilaab nga karwahe miadto sa labing balaan nga dapit sulod sa tabil ug milingkod. Unya ang usa ka mapanganod nga karwahe uban sa mga ligid sama sa nagdilaab nga kalayo nga gilibutan sa mga anghel miadto kung asa diin si Jesus. Siya misaka sa karwahe ug gidala ngadto sa labing balaan diin ang Amahan milingkod. Didto nakita ko si Jesus, usa ka halangdon nga labawng saserdote nga nagbarog atubangan sa Amahan. Duha ka matahom nga kerubin ang usa sa matag kilid sa arka, nagbarog uban sa ilang mga pako nga gibukhad ibabaw niini ug nagaabot sa usag-usa ibabaw sa ulo ni Jesus samtang siya nagbarog atubangan sa halaran sa pasiguli. Ang ilang mga nawong nagatan-aw sa usag-usa ug sila mitan-aw sa ubos ngadto sa arka nga nagrepresentar sa tanang panon sa mga manulunda nga nagtan-aw uban ng interes sa kasuguan sa Dios. Sa tunga-tunga sa mga kerubin diha ang usa ka bulawan nga insenso ug samtang ang mga pag-ampo sa mga balaan nga gihala diha sa pagtuo miabot ngadto kang Jesus ug iyang gipresentar sila ngadto sa iyang Amahan. Usa ka panganod sa kahumot miulbog gikan sa insenso nga daw aso sa labing matahom nga mga kolor. Ibabaw sa dapit diin si Jesus nagbarog atubangan sa arka mao ang hilabihan kahayag nga himaya nga dili nako matan-aw. Kini nagpakita nga sama sa trono sa Dios. Ang atong gilansa nga Ginoo nangamuyo alang kanato sa atubangan sa Amahan sa trono sa grasya. Ang iyang maulaong sakripisyo mahimo natong ipangamuyo alang sa atong kapasayloan, sa atong pagkamatarong ug sa atong pagkabalaan. Ang kordero nga gipatay mao lamang ang atong paglaom. Ang atong hugot nga pagtuo naghangad kaniya, naggunit kaniya ingon nga usa nga makaluwas sa hingpit ug ang kahumot sa bugtong halad gidawat sa Amahan. Ang himaya ni Kristo interesado sa atong kalampusan. Siya adunay common nga interes sa tanang katawhan. Siya ang atong maluluyon nga manuluwas.